Pipila ka mga residente sa usa ka sitio sa barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay nga anaa magpuyo daplin sa dagat. Iyahay og diskarte aron di gayud makalapas sa lagda samtang natambalan ang kainit sa panahon. Si Lian Sinkulan sa report. Ubay-ubay nga mga residente ang namuyo sa sitio Baybay Barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay. Diin pipila katikang lang yun. Dagat na ang imong matumban. Apan tungod kay gipaubos lang una sa MECQ kun Modified Enhanced Community Quarantine ang Dakbayan. Gidili una ang pagtampisaw sa tubig. Gani kun kaniadto, sayon kaayong makasawom sa dagat ang mga bata. Apan karon, kitiw-kitiw lang una sa mama, inay sa dagat. Gumikan usab sa kainit sa panahon. Diskarte na lang kun unsay itambal ni ini. Sama sa 8 anyos nga si Crislin Billones, nga kanunay magbitbit sa iyang kabuog balde. Mao nang ang uban magtapok na sa puso nga anaa sa maong sitio. Matud sa iyang amahan, nga sa usa ka adlaw, kaupat siyang magbalik-balik sa puso aron maligo. Kaapal ko maligo sa puso. Kay init kay bawal may kay maligo sa dagat. Gani ang uban, gihimong mini swimming pool pa ang planggana. Hinuon gitataw sa mga residente nga wala man hinuon nila masinati ang kanihit sa supply sa tubig ug abunda sa tab-ang nga tubig ang maong puso. Gawas og okay ra ni siya magamit ra gyud. Og may time nga maguba, ila patabangan na po nilang ayo dire. Kay para magamit ko may lain ka ko ng tubig. Dire ra kita sa puso. Apan matud sa purok president nga may mga pipila gihapon nga usahay magmagahi sa ilang mga ulo. Mao nang magbantay usab ang mga presidente sa nagkalain-lain purok. Kung nandito akong purok, kininian niya, naaman sa gudiri. Murag, kuan kayo usay mo panahon na ako maadto ko dito sa Baybayon. Kung na ako inon mga inikanan, badlungan ninyo mga anak. Uban ni Renate Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bista.